Ay mga kaigsuunan, good day. So mao din ni siya ang pamaagi sa pagbaling. So mao ni sila ilang bitaron ang pisi. So mao ni ang ilang giingon nga magbaling na. So magbaling ni sila unya hinay-hinay na. So ato ning aninawon, ato ning lantawon ang ilahang pagpamaling. So mao ni baling dong no. So mao ni ilang kuhaon. So this is it. Mao ni ang ilang bitaron na giingong gibaling. Ngani. Mao ni ilang balingon. So tanaw na to kung unsay mga makuha. So naasan nga to? Nagbaling sad. So naas day rhythm sa ilahang pagpamaling. So mao ni ang baling. So mao ni ang gitawag og baling. So mao ni ang trabaho sa pagbaling, pagbitad sa pukot. Kundi makita kung aduna bay mga nakuang isda or wala. So naanay mga nagkisi-kisi. Na natin nakita ang isda nga nagkisi-kisi. One pa. So isa ka isda. Muning isda. Tanay isda na nga nagkisi-kisi. One. And then sada. Muni ang isda nga nakuha. Muni ang isda nga ilaha. Asa bulan lusok ba. Lagmay ya kay kamakoy. Kaninyong tanan, salamat kaayo. Please subscribe my YouTube, Rowena D. Capistrano, o Pinit